Maayong gabi mga lods, highlights ta palitag duha ka sakong tag 5 ka kilo nga dador. Ihatag nato ni sa atong mga lucky sharer o pinakadaghan nga share sa atong upload unyang taud-taud or ugmang gabi una or adlaw. Ihatod nato ni sa pinakadaghan og share. Swerte na ni or para niya ninyo mga lods katong wala masurtihi sa atong random nga pagpanghatag og bugas. So katong ako mga avid followers, kung kinsa toy paminaw ninyo nga angay tagaan aning tag 5 ka kilo nga bugas duha ka sako, i-mention na ninyo diri kay andam ra ko nga muhatod ani ugma sa pinakadaghan og share nato. Makaila man tika o ako kang followers, wala ni pili, basta kinsa tong pinakadaghan og share nga makita nako ako ning ihatod ning tag 5 ka kilo. Duha ni kabuk atong tagaan ugma mga lods, kay tag 5 kilos ni kada usa ka sako. So panahon na ninyo ganahan mong maangkon ninyo ning isa ka 5 ka kilo nga bugas. Arat na mo mga lods. Maura ka na mga lods, maayong gabi ug daghang salamat.